ug karon mga higala, niya ang sumpay ning aton sugilanon. Awit sa Lilo. Sulit na pitoy. Kapugnaw na ba sa hangin ini? Kung manguit ko na. Kinahanglang mga data. Ha? Kay, para magliyo. Ang tubig na nakita. Nga naman eh. Kain man ang mga bawod sa dagat. Nanong na may kisaw ang tubig din eh. Ha? Ang tama, ang iyong mga panahon. Kutob sa kasita sa iyong makita. Wala! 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 Usumay ka na. Oh! Ang mga babae ka na! Uy! Hala! Ibangya mo sa mga babae ang bang mga sakayan. Absli ka sila. Oh! Dili! Gusto ka na ako nakita. Mga ikog sa isda ang ilang mga til. Ha? Sa ito ba? Mga sirina na sila. Ayaw! Ayaw! Ayaw sumama! Mga sirina ang inyong mga kaaway! Huwag mo'y naganan! Ang tao nga ba'y mga tiil? Pagyapon! Ang kamahanan! Kalimutan! Oh, kining mga malinaw sa dagat! Patay sila! Oh! Uy! Ang sirina nga may corona! Ayaw! Bangkaon ni boss! Ayaw, boss! Ayaw! Ayaw! Pati ang ilang rider! Ay! Itong gampo ni mo! Ang huni! Ang huni! Ang huni! Ayaw! Papiyan! Huni! Padayon sa pag-ilog sa isla! Ah! Ala! O sa kalikanting taon ka lang! Nakain mo na to! Patay na ko. Namatay lagi ka eh. Tay, Simeon, magkita na kita. Oh. Magkita na kita sa laing kalibutan. Oh. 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 Lula, ang binaminting mi! Ayaw niya na. Ayaw na pagdating. Pero, Lula, kayo, mamalit na mga itong mga tao. Dili nyo na makaigiyasin eh. Nagkulbaan ko kaloy. Unsa? Gibati ko ka. Nga doon ay madaot ang nahitabo ni Marlon. Abay! Naunsa makaliha na. Manumilak man ka. Gibati ko nga doon ay daot ang nahitabo kang Marlon. Ha? Oh, ano siyang mamatay? Hindi siya kangay sa akong agawang babae. Gusto na, Joe. Ayaw siyang itang imong personal nga kalagot niya na maron. Niya ata sa krisis. Sige na, Lola. Abi na yung mga tingin. Dili. Gusto yung bago na. Lula, maluoy taon ka. Kinahanglang makahawa sa patinhi sa tubod sa dagat. Kaya mas na kayo nakumpanin. Magpaambot na ni Marlon. Kung buhay manggyanag ako ako. Siya na naghatagan ko ni Eric maong handin. Ang gila, sige na ako pasensya ko. Waman siya ko'y problema kung iba kong patyan. Sige, pati ako. Nabalik na sila. Lula, mayroon na kung kaumangyapon nila sila may Marlon, no? Lula, anong hilak mo ka, Lula? Tungod kay sa tono pa lang sa ilang tambol. Nagpasabot na gini ang kagulatan. Nanghilak ang mga babae nga. Nagdagan sa may bayon. Buot pa sa
Nag-abot nga. Doon ay mga patay. Awit sa lizo. Our hero claims a warrior's heart. Wanag ako kapo. Klaro na kayo nga na-disgrasya ni Marlon. May tahini, oy. Kung tinuod nga, patay ni sa abay Marlon. Magunsan naman lang ta. Wala tayo mo aton na lang. Kung patay na si Marlon, ihatag na mo ka ng hunting ni mo, Lola. Patiyan na lang ko ninyo. Lola. Ayaw lang, Lola. Wapay siguro po, namatay ba yun si Marlon? Oh! Yan na sila! Mabagasir! Kumusta ba nagako kapo? Hahain na ba nagako kapo, sir? Pinalagawato na lang niya. Napatay na si Marlon. Ginoo ko. Patay na yun. Patay na si Marlon. No, dili ba himo ko mamatay si Marlon? O siya magpagkahitabuan na matay man siya, sir. Inyong siyang gilaw sa inyong mga kaaway. Pinurang imong ako! Gusto niyang mabagan sa akong utang pagkuha sa bayan sa mga kaway. Pinur siya! Doon na niya, hiray na ang inyong mga kaaway, sir. Oo ka na! Kung pagsalbahis, iyamin ni babagan. Oo ka, patay siya! Sir, doon sa man ninyo si Marlon. Ayaw lang una pangaway nila, Lola. Gawatan na lang na patay na ang imong apo, Lola. Musa, ambil ang hunting ni mo! Dila din ako ihatag ninyo. Ako nang ihatag ni Kaloy. Oh, Kaloy, sawa. Oh my God! Nasaway ka na yung hunting! Sir, bahisa, ginumutuwa nga. Anong kitugbo mo ni mga doon ang gibustanan? Labi ng tao ba? Paabot na ito nga muhunas. Aron makuha ni Kaloy ang hanting. Ano ginumutuwa nga. Laban, ayaw kong kasabi, ha? Kaya nag-goal ko karon. Marlon, apo ko. Ganong wabang ka maniguro ka magkabalik ka. Marlon! Ano sa mga akong gigdaan? Hindi ako sa dapil sa baybayon. Huwag may kakahuyan na din eh. Kinsa mo kang mitabang na ko? Kinsa ka? Kinsa kang mitabang na ko? Pakita na ko! Huwag suming dapita. Yun na. Hain naman ang akong mga kauban. Uy, agay, sakit sa akong. Iyay, may samad, may kuspian. Gusto ang inumdum ko. Gidumdum man ko sa hari sa mga itom na tao. Pero, unsam ning tapita. Unsam ning niya sa kong samad. Gibaksan naman ni panit sa kahoy. Ug may mga dahon nga gitabon sa akong samad. Sa to pa, may nagtambal ako. Kinsa man ka nga mitabang nako, pakita na ako. Dili ta kaunsaon. Ako na isaad nimo.
Pakita na ako! Ah! Kung saan pakisaw sa tubig. Murag na ang luyo sa taas nga bato. Ah! Sa mga isla, ha? May makabanday ini. Kung saan maning tapita. Hello? Hello? Naik tao ining isla, ha? Kinsa magang naas luyuan ang dakong bato? Kinsa ka, ha? May hutingog. May gamay nga linaw. Di gamay nga linaw din eh. May sapa nga may gagmayng busay gikan sa ibabaw nga butod. Sa ato ba? Buka na kini sa tubig sa dagat o sa tubig sa bukid. Agay, wala ko sa magkaplos. Ah! Sakit to eh. Tapos, kung kinsa man kang mitabang nako, salamat kay ha. Salamat yun. Balag di ka mo tingog, salamat. Ay, kagutom na. Ay. Lah. Saan man ang giplastar nga dahon sa saging? Ah. Uy. Mga isda ka nang nasa ibabaw sa dahon sa saging. Mga hilaw nga isda. O hinog na saging. Ayaw na magsilihilak, Lola. Nagdalag ko. Ganahan lang kong mahilak. Kay patay na ang akong apo. Huwag ikaw sabiha. Hilak lang kung ganahan kang mahilak. Niluoy mong kundi. Abay Marlon, Lola. Pero dili pa ko muhila. Samtang dili pa ko kakita sa patay niyang lawas. Kaloy, kuha na pinagi si Munti lang antig. Nihunas na ang dagat. Opo, boss. Kung makaikas ta din eh. Doon na kay dakong ganti nga makuha gikan ako, Kaloy. Ay, salamat, boss ha! Salamat! Ilaon ko na lang yung saging. Ano So, gining dapito eh. Mingaw ang palibot, pero gipati gin ako nga may mga mata nga nagtanaw na ako. Oh, uy! May nagtampisaw na sa ditong bahina sa pangpang. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ni Sugilanon. Awit sa Lilo. Dalit sa RMN Drama.